guys, school na po ko. Biniutan ha, kay magti siguro mo ron. Magminog maadong ma'am. Magsanina. Bag-una na imong medyas. Maba lagi mo. Sagdira, gugmubo. Na nagbaon? Nag-uplusyon na? Ano man ibi? Dagan mo kay kuan-kuan dani. Ano man na? Katong puti nga kanong. Ang ilong? Ito kusip unon man. Puti ang kanong kamay banja. Kanang maglapat-lipat. Malibang-bang. Na nagbaon ng bag ni mo? Mag-amping sa mga gamit ha. Arong di mga ba. Ito, magpagbag na. Guys, na anak ko school. Nanak ko sa school, guys. Good morning. Wa pa si ma'am ni mo, be. Silong sa kainit, be. Be, I love you. Ay guys, nauli na po kikaraghatod ni Lexin. Aday po, grasya na po ng mga nadawat. Kay gitagaan may tundan dari ng lalay. Salamat ka sa masilingan. Grabing nagkuar sa tundan na guys. Love you tayo. Hamloy ka jo. Love you tayo. Love you day. Hi. Nandiyan nagdabo sa kamong tundan. Ganihang buntag sa jo. Naghatod po ko isang tangang sipi. Ito ila upaw. Kay naman paspresyon mga tagalpod. Nandiyan kagi. Tagaan mo na po may nang lalay dari. Tundan nga arang nagkuah na. Busuk na ba di ka jo. Wala na nga. Ipo man. Mother! Pwede si mother dan eh? Kaya sanay pero di naman dyan magsigi-sigi na eh. Sige-sige dyan di. Ha? Di magsigi-sige na eh. Kaman eh. Kani mo ayos dyan na yun. Dami sa property. Palitag lang sunis na tayo sa. Ay, upo paninglan mangguglan sunis. Ning chatter bagi mong papanahan nga mo anhi. Pabuta. Ha? Chatter mong papamuan hinadanis pamujik na to. Excited ka? Magdato. Hindi kayo magdatog. Barbie tayo sa may ikasa ni Jatita. Ay, Barbie. Barbie na po na ka Barbie. Tapos dito skuan guys to guys. Tundan ng naghana. Dana ka mga rip guys. Salamat ka doon. Naghatag na rin. Salamat ka doon ni Mote. Nagsuot papa. Dana magbutang dari. Huwag nitan tayo pa. Di ijay kuno ka niya makaliptan. Kada inom niya tubig bugnaw. Why ko nung papadunas tayo sa. Ay papadunas. Di makakaparabog papadunas. Unsa? Di makaparahog papadunas. Unsa? One day guys. Ugma puhon. Nag-chat mas bingbing. Nag-chat magijang ate. Nag-istorya pa sila Kuya Adjo. Isang papang bingbing. Bisag ingana nas bingbing, maluoy man ko kay agor pagpud mi amoro pud ng aporo pud ng nanay ning tatay. Igagaw naming bingbing kay si ahang inahan ug si Kuya Adjo igsuon man. Namalagi pud kunoy ka problema dato si jang mama. Hangjo siya nga daari sa taguwat di pa makalar kag Manila kay adto mag Manila. Pinsa tayo sa. Bingbing. Luoy man pud. Kuha na ugma puhon. Ay naman pag motor lagi kuha na man ugma puhon kay. Luoy pub. Dagay. Dubate. Di na Ba man sila pawadan sila gikuha. Pa man jagi pahawa dani ja mama mo ay nagrakatak kuha daari jagi paundang. Mong gusto daari sa kay patiwason sa eskwela. Wa man. Wa gandi mi mahim sa iyang mother. Mahimo. Kaya karon na nagka-problema na po daadto. Hanjoy jang ate ug si Kuya Adjo nga daari sa matugwa na ugma. Puhon. Og hani gajud tong ijang chat nga magpakuha kuno siya. Kuha kuno si Bingbing og papuhon ay. Kuha. Mga anay taga da, maglisid tagkurot din kay dagka. Nilaba po ko, nagkuhan ko baldi, nagpataan kong tubig. Nilaba ko, daan. Tayo sa. Lapit tayo sa.
Ipanda na ng rep na mo. Isidlan sa tubig. Na Taysa. Ihawon tong manok na isyo sa rep. Isang manok pa Taysa. Nalangon Taysa. Ang tiyanay? Nay, musimba kan sa Nay. Bernes, simba. Ug magsimba. Every Saturday. Gisapot tagitos kaya man to Taysa. Wako ni dating giganiha Taysa. Awa tayo mahimo. Jarag lamok day. Nawa, niyo pa na noon Taysa. Unsay mong bati nga ning tawag og ning chat imong papa nga manhin na. Pero namunong ko nga. Doawon ko Taysa. Unsa lagi mong bati? Nga. Dahil sa po Taysa. Sa mga ibati. Unsay imong gibati? Malipay ko Taysa. Nga na. Malipay ko nga si Taysa kaysa kung doawon Taysa. Nga na. Apong kita. Unsa man ka og mo na ano siya imong makita unsa ka man nimo? Ang istoryahan na giminyaw ko ni Taysa. Istorya ra. Hmm. Hindi gratuson to na ho. Adaw Taysa. Kay Mga tumaan na Taysa. Sakitan to ang damag ko sa silhig Taysa. Mga aba tumaan na dug. unsay gratuson to tatay? Di si tatay ang awadon ni Zatong labtan Taysa. Ako yung patay na to. Mamaali ko nimo. At adaw makay Latos. luoy ma. At din Luoy wa mo maluoy nimo kinsa na imong edad mo pa maito nga. Luoy magud Taysa. Mga gudaluy, mga tagay na na. Aray. Naito ko. Mulaban diyang papatin. Itagani kag panggatas ito. Kasa. Pariyatos papadunas mga. Karos ka gitagaan nga wa man. Papadunas mga. Ano sa kagitagag panggatas ito? Sa una ma. Maoy. Bisag madidyo wa. Maris papadunas ma. Sa una sa pagitubol. Excuse me. Wa di ka katilaw dito day. Bisag gamay. Aray. Ma. Ay ikaw day 15 ka tuig wa kay las imong papa ako 29 ka tuig. Arang ito kap to pagtawag tayo sa basic pidang kasukan ramang singka Taysa. Hubog tingalit to Taysa. Ginoo. Arang ito Taysa. Aray mga singka-singka ko no. Ni Giseliana na pamubuon. Ganun pa din ganun singka-singka. Ano yung padanggan ng mga bata? Arang ka ito tong papa. Das na aki Taysa. Hindi, na-bright ng kuno ka day. Kaya, tuduan kang Tita Marilo. Pasalamat si Tita Marilo. Birthday ra ba ni sa ugma Taysa? Mau lagi. Diyan na kay ikadalit. Pay tag cake at Taysa. Kanina raman day kayo matay kapalit. Di Karira, ihatag. Grasya magyapon eh. cake ra Taysa. Na kay Korta be, hatag. Di palitan na to sa Tita Marilo cake ugma birthday ma. Wa lagi ka kunoy kapalit. Man. Di na magoy kwarta ma. Haman. Ang gitakuan Taysa. Haman mo taguin. Nas pitak na na. Karang kapilang ganay dyan kita maralunit. Na ako rin pitakang na nag-isang Korta gitago. Magumbuang. Aram ko no, Nay. Nay. Na ako rin kwartas Alianas, imong pitaka gitaguan. Aliana. Magumubumbuang di mga kita marilu gabi naglanda. Ito, gabi eh. Libot-libot. Nang iba ito, Ti Marilo, mauwaw ko. Ada. Salamat na naman dyan. Dito guys, salamat sa mga grasya nga mong nadawat ang parang adlaw guys ha. Grabe na, dabos sa gamong tundan dari na. Kari doa kasipi magke. Dake kayo na, ipo na naman na. Dake, ugdawin. Dapat among dari dia, ang putanawon guys. Daghan ka yung grasya. Salamat sa Ginoo. Dapat guys, mapud ni lain po ni, mamunig amo, hinatag po ning ati Flor de Lisa. Kay si tatay lagi mo nahilig ni tatay nga hinugtundan. Hindi. Nangaliki na gali po ni na. Nakadapos along Gabriel gahapon kay gitagaan po to namo. Karon lagi nagdabos agam ang grasya na pudong dagay hinog na nangakuan na. Tagaan dito sa Romeo day, taga ito day, ug naa day. Aliana. Tagai. Kaluoy pud to. Nay, aron kuno nay, na kunoy kwartas Aliana sa imong pitaka nay. Mana kita kah?
Anong tamang na naging kwarta nga di amang mama? Mga kuno na itang ipalit sa itang tita Marilo na kay kitudluan ko no si Jag basa. Isa man hitabo ang Palitan ko rin sa cake na naman ko na dyan kung nada kay kwarta naaman na tayo sa haman. Tuas pitakang nanay. yung tabok na kwarta ni mo pitakang nanay. Naging natin pitakang. Uut ko na eh. Yung sa color sa imong kwarta nga, di pa gihatag ni mama nimo ang color. Yung sa color des lagi, color ko. Balilit ko 100 di ay blue mo good. Blue to. Blue nga to sa taklo. Nadad-ira kong madrinay. Pila ka buhok nga kwarta nga blue nga maghawiran. Duha ma. Aduha. Duha pa to eh. Napay sud ta. Nay sud day. Nay sud. Masimsilo pa Eh ati tata ning tawag. Hello guys, gikan din Miss Nanay's Barihol nagbayad Miss tubig. Maglakaw ra man tas nanay da aluon man maglakaw arang inita, ang gihatid na no. Hindi ni palit sila nagbinangkal dia. Mga alita ni Jong ni hatundan pero binangkal pod. Hubo sa kong jacket kay ram inita, wa ko natulig pang lawa. Maabtan na focus. Oras na magsundo ng leksyon pati ko nakapanglaba karon ay gumagkaagwan guys. Nagmagkaan og binangkal. Nagdugan po kakag binangkal. Mga kanta ninyo guys. Aliana! Oh! Binangkal nga na ay kanidang sainganda ning idang sainganda ning puti ti nga murag kuto ni mo. Tino. Excuse me guys mga nga kuto. Pe? Sinangkal tayo sa. Nangunaw ka? Uy, nangunaw ka? Nangunaw sa lagi sa kamukhawi na ng pagkakan kay magkabitot. Mga guys. Salamat ka dyan ni ate nga naghatag sa mong bed. Taga-kalapin na siya guys. Karon sa laing nasod. Salamat ka dyan ni Mote. Ginawa na siya magbaw si mong kamaado. Adoy. Amen. Timoto na ba dyan? Nasig namin laway tayo sa. Nakalimbag ko. Hindi mo naman nag-iingkitan. Hindi mong laway na. Ang charo na itaw. Hindi ko ka mag-usundan. Labing naghanag. Gasya ka dong itong adlawang. Sa bibingin mo pa untay sa. Ugma. Ang papa. Excited na ka. Nay! Kauna nay! Lami ra ba di ay? Laban ako ron kay daghang kay labunan kay mga puti. Wala ngay. Tingnan tong taon ay. Wow. Ano bang nag-driver naman kasi ito na? Rodin? Ano ba siya? Rodin lagi. Oo. Ano mo di ay? Okay. Kung ko na nga na ko naman sa kuwan. Masipyo. Ang DTR? Kung hapon na sila. Wa pa din siya. Apa? Aw. Sila, kano naman? Sila man dumagaban. Yung mo rin ka ba? Giyara mo naging ano. Paksi. Ano ba? Pila tang tubig nay? 1 lang. Pataya ba kung Sa isa kabuan 110. Taon na 120. Taon na doon tag-sintusin. Wa man puy agas-agas pwede man pud kada adlaw. Mo lagi na. Bisag mo awas ng tamo sa imong kalimtan. Kaya hinaga mo kaado din katudok sa tanong. Sa hinana. Timpla gatas ni. Pagkana hindi instant na ako magpapait ng bit. Nagi gisdas iling ag isdas atong inasin. Aw nga. Hindi. Pinaisan. Hagbay da. Yes, ilaw sila nangaon pang tuwad nila Di ko. si Ali muhilig man nani din ng butang na suwa. Sagdi raman sa. Na ba sa ning. Sa agiring sa kasaon og tuwa mong nungkab din no. Inam tang iring. Ang kaban na. Ang labas ako. Wala kami ng puno no. It maglikod. Itong labaran. Jama ang panay.
Mau kamu lah ba? Pagmapod kayo, kung magpinaputi di kayo. Mo alay kong panghimaghat kung sa naong dana. Yan ang karagparito ko laksan suwag inom. Naning suway na kong gapon. Hindi ang kakapal. Naulit ako guys, na-feeding guys. Jaway assignment be. Wa. Dugay lang kagawas, nagkan sa day kasud. Wala ba'y kurente be, ganina ra. Nagsuwat. Naglimpyo. Unsa gud na. Haba be, tanaw ko. Ano na ta mag-video kay way ngit-ngit ka susud. Tanaw ko be. Rice mugo. Cheese flavor. Ani? Biscuit. Chocolate biscuits. Daghan lagi be. Di arag imong kontra. Nga di ka mukaan. Brown rice. I-snack na. Pag-ilis sa una, dyan, maghugas sa kamot. Mag-snacks ka, ani. Ikaw, ibutang sa nimo ko na ito. Nana ko igandam na ito sa nina. Datos kwarto. Ag sapatos, asa ibutang. Di makalimot, ag asa ibutang ha. Maghugas sa kamot ay sa magkakandari. Ngit-ngit ka dugsud. Kaya way kurente gani harang alas 12. Alas 12 to bino. Naman ako pang lababi, ag puti na may wak pa bi. Sakit ka hang kalawasan bi, di magpabujag ha. I-arrange na og asa na gibutang ang mga sapatos adto ibutang ha. Diya, maghugas sa kamot, di kalimtan maghugas og kamot. Kay naghawid kag sapatos. Di maghawid sa naong lagi mahawid ka sa kuan. Utro ha, di na utrohon ha. Di maghawid gali ka sapatos, hugaw ng sapatos o medyas. Di mo hawid sa naong. Ikaw ila sa taas. Para mag-snacks ka. Nay, agpiding liksi, nay. Daghag piding liksi. Piding ba, piding? Nabalik naman pud ni. Narang na ni Jagang sanina nga tong crop top na. Namilagi mong buhok ron, bi. Kumusta ag taste ninyo? Uy, wa manghugas kamot. Ag sleeper di sila malingkuranan. Di lagi kalimot-kalimot. Kag sabon og tarong ha. Magatas ka? Tarong lingkod lagi. Na. Kari yung tak dapat yung magikaon. Yani pero na pagkaman ni hapon isidra na sa rip. Gamit na jig ag rip. Bi, makuha na jig dari bida. Salamat kang ate. Salamat ate. I love you. Salamat sa... Sabi. Oh. Tagay si Aliana, nagmamata na si Aliana, natugman. Hindi ni mamoro, tagay si Aliana. Inom dagang tubig yung kuman, ha? Ay guys, dahil napay grasya guys, dah. Hinatag ninong aloy, yung saging. Garang lami akado. Nay! Saging na po, Nay. Nada na. Lagi ka na ito lang ka. Di, ato ila. Kami raba na kay... Kanang guwang dagko na. Grabe grasya na po nung alaman na. Ganiya, tundan karon saging hinog na po. Nagdag na. Pwede ka na ni? Di, na po. Da guys, salamat sa daghang grasyang na pong nadawat mo ronda. Saging. Wala ba di kurinti? Haras. Te! Tanapin saging, te. Mang aloy. Dagot yung grasya. Salamat sa mga grasya niya po. Basta mga abutan ka, Jud. Nagkatid daghang grasya. Sila na, kay ngit-ngit na ba itong pamudya ko. Kurinti, ginawa ko kurinti na. Sarap yung tawat ng kurinti.